on us. Pinaagi daw kuno sa linghod pa nga kaluoy. Tender mercy of our God. Kanang pagsugod pa sa iyang mercy nga dunay adlaw nga ni spring from on high gikan sa kalangitan. Mo nang had visited us nga mo na ni bisita nato. Kanang adlaw nga din gibisitahan kaniya. Blessed be the Lord God of Israel. He hath visited and redeemed His people. Kung kita nahimo ng people, maugid na apil ta sa pagbisita. Sa verse 29, nga naman, apil ta sa pagbisita. To give light to them that sit in darkness and in the shadow of death. To guide our faith in the way of peace. Aron magayra na ang ato ang mga tiil sa dalan, sa kalinaw. Kay wagi kalinaw ang Kristohano no sa tinuod lang. Bakit iko ninyo? Nakakita na ba mo? Dan isang balay usay. Glory to God. Hapit na mawala ang pagubot. Naanay kalinaw. May although doon ay istuki. Pero ako nagtuog yun ang Ginoo naghatag na ko kalinaw. Bahala doon na sila na ay gibuhat. Basta para sa ako din ako mabalasa. Ibaw naman ko. O na nga naan ako'y peace. Gaira ko sa dalan sa Ginoo. Ang dalan sa Ginoo is peace. Di ba? Kung naka sa dalan sa Ginoo, nakay kalinaw. Kanang dalan sa Ginoo, peace. Kanang life, peace. The true blessing of God is peace. Kung ikaw gipanalanginan sa Ginoo, nakay kalinaw. Mo to'y giingon ni Solomon ba? Kung sabutan, wag gani kay kalipay because nakalimot lang ko. Dili na inatag sa Ginoo. Kaya ginatag sa Ginoo daw, manang giingon, doon na kay kalinaw. Kaya itong una manggod ang Kristohano, noon ha. Dagay mga Kristohano nga nakabutang ba, niyuswag sa ilang panimalay. Kaya nga naman, sige pangutang. Ila po ito nga, blessing, Japon na. Pero sige pangutang. Unya, diya sa pangutang, wag mo kay kalinaw. Although, pagdawat, peace pa na, lumiya na. Pag-abot sa katapusan, ay, guulan na, magdagandagan kang sagot-lago. O nag-iingon, utang lipay, singil likay, bayad, dugay. Atod, magtagbo na sila, away. O nag-iingon nga sa mga Kristohano magtunguna, ang butang daw is blessing, which is, diri sa Bible, sa Malakay, ang tinuod blessing sa Ginoo is peace. Kalinaw. Kung ikaw doon na life sa Ginoo is peace. Mo na iyang gingon to give light to them that sit in darkness. Kinsa man ang nag-sit in darkness? Mga Gentiles. Nata sa kangit-ngit. Sila giredeem. Kita i-deliver. Kinanglan substantial na sa katao ba nga nangalagad sa Ginoo, dili na pwede nga din mga lagad lang nga wala gyud kay gitawag og basihanan sa imong pagpangalagat. Mo na iyang gingon dinhi. So therefore, labi na, and in the shadow of death, og katong mga tao nga di naa sa landong sa kamatayon, tanan tao naa sa landong sa kamatayon, ang kalibutan walog ni sa shadow of death. Mo nang ningon si David ba? Do I walk through the valley, the shadow of death, I will not fear evil. Ano man. Kaya ang Ginoo manggod, ang rad niya ug ang staff niya kanang bunal ba? Nagawan-uban niya, pamunalan to niya mga kaaway. Kaya ang Ginoo makigpayad kanila sa tanang kaaway. Kita karon mo to bango nga ang Ginoo makigpayad sa atong kaaway. Kung mo to ka o subuata ang gisugo sa Ginoo aron ang Ginoo mo pay. Wala nga karon ipayt na itong pagtuo diya sa Ginoo. Kita na ang mupayt sa itong pagtuo mo nang ningon sa Apostol Pablo. Fight. Oh, put a good fight of faith. Kanang good fight, good. Mo nang giyong resist the devil. Aron mo kalagay siya and he will flee from you. Palayo siya nimo. Supli yun. Mo na iyang gingon. Light to them that sit in darkness. Light a light. Muna, kitsa man ang light. Si Jesus Christ, muna nga si Jesus Christ ni Anhi. Aron,
lightan o tagaag light ang mga nasa kangit-ngit kanang mga walay knowledge ba. Darkness man na sila, ngit-ngit na sila, kita nga nato sa kangit-ngit. Ganit ingon si Apostol Pablo, remember once you are a Gentiles. Kung sa man ang Gentiles, no God, no hope, no Christ. We are far from the commonwealth of Israel. Layo tas panggoberno sa Israel, layo. Kung wala lang si Jesus Christ, siya ang nagpataliwala na ito, nag-reject, maubitaw ng na-reconcile na ta. Anong batayan na ito ni reconciliation? Ang Exodus, nagsulti na itong una sa chapter 3 verse 8. Ingon pa niya, and I come down to deliver them out of the hand of the Egyptian. Ang unang yung kaaway sa Israel, Egyptian. Una nga ni ang Ginoo para i-deliver sila, ipagawa sila ba? Walang i-deliver. Kung nag-order ka, i-deliver. Nag-order, magod sila nga gusto sila nga makagawas ini ilang kinabuhi nga grabe kayo ilang bandage, cruel kayo, murag grabe kayo lagi daw. Tanawar ko ng 10 commandments. Muna nga, nag-pray sila sa Ginoo, nakadungog ang Ginoo, gigamit si Moses aron mo deliver sa ila. Muna kung doon ang i-order, i-deliver yun na. Sa Lucas, muna kung gingon ninyo sa chapter 1, balik ko na ito sa verse 68, the Lord God of Israel visited, redeemed. Sa 74, He would grant unto us that we being delivered out of the hand of our enemies. Kaning enemies na ito ba? Might serve Him without fear. Kanang enemies na ito. Dito sa man atong enemies. Namatod pa niya, public enemies number 1. Sa Joshua, ingon pa niya sa chapter 23, verse 1, the Lord God had given rest unto Israel from all their enemies. Katong rest nga gibuhat sa Ginoo sa ila, nga pirmirog yung gibuhat sa Ginoo sa ila, aron makapahulay sila sa tanan nilang kaaway. Unang ang Ginoo nagigpahit nila, makapahulay lang yun sila. Sa Joshua chapter 7 verse 12 and 13, nga naman nga ang Israel could not stand before their enemies. Di daw sila kabarog sa ilang kaaway. Because, number 1, they were accursed. Naamagod sila sa tunglo. Ikadua, except ye destroy the accursed among you. Wanang giingon, luwason sila. Wanang nga, ingon pa ni Joshua, wanang inungdan nga dili sila kabarog sa ilang enemy, tungod kay naamagod ang tunglo sa ilaha. Sa Ginoo kay sa tinuod, sa sinugdanan lang pag-adto nila dito sa Land of Promise. Dali man ka-spy ni adto dito, ang napulo, walay pagtuo niya, ang duha lang si Caleb ug si Joshua. Walay pagtuo nga din, bisan ang ilang nakita, tinuod, ay ilang kaaway, dagkod yun sa ila. Pero para sa kang Caleb ug kang Joshua, gamay ra kayo, kay nga naman ang Ginoo dako magod sila. Unya karon kay pag-abot nila, nabuntog sila dito, mana nang giingon, kining tao human ganit tabangan sa Ginoo, baliwala ra man nilang tabang sa Ginoo. Mo na nga di sila makabarog kung naa na pay kaaway. Para po nga nakabarog na ta pagsulay, paabot na po ang pagsulay, usay di ta kabarog kay nga naman naamagod ang tunglo sa Ginoo kay tungod dili yung basahon na din masinupakon magud ang mga tao. Si Joshua nag-ingon sa chapter 23 verse 10, nga itong unang panahon giingnan sila ba. Kung imong basahon yun ang sulat ni Joshua, mo ito'y sugod pakigpahit doon na sila musulod sa Land of Promise, daghan sila kaaway. O po na si Apostol Pablo niingon siya, kung mu-enter daw ta sa kingdom, daghan yung mga kaaway na to. Maglisod yun ta. There will be wag ka nang gitawag na atay tribulation kung mu-enter ta sa kingdom of God. Nga naman, daghan tayo kaaway. Mana yang gingon sa Joshua chapter 23 verse 10, nga ang Ginoo nakigpahit nga matod pa niya, one man of you shall chase 1,000 for the Lord your God. He it is that fighteth for you as He had promised you. Muna promise sa Ginoo, munang way problema. Nga kung sunod lang kita sa Ginoo, pamansad na kita sa diyang anidawat na kang Kristo Jesus. Nga matod pa sa magwawali nga gi-convert nga
Muduol ta sa Ginoo katong gibuglayan o gibugatan. Kaya nga naman tagaan tagpahulay niya. Bukas anak ta sa yugo sa Ginoo. Kaya nga naman niya magtuutan niya. Kaya ang iyang yugo manggod light and easy. Muna nga din kaya gyud nato nga mao nang bisan 1,000 patong pagsulay, no? Kay ang Ginoo mutabang nato. Mao na iyang promise. Mao na sa Deuteronomy atong unang panahon sa chapter 3 verse 22. Ye shall not fear them, for the Lord God, He shall fight for you. Sa tinuod lang ang Ginoo gyud makig-fight. Mao nang atong pagtuo karon gamito nato nga ang Ginoo makig-fight. Nya, kung saan man itong pagtuo sa Ginoo, tumano nato ito yung mga sugo, aron tanan butang nga atong gusto, mo nang naigingon dito sa John 15:7, if ye abide in me, my word, abide in you, mo nang gingon sa laktod pagkasulti, I will fight for you. What you will, it shall be done. Kay siya man mga mabuhat, anak kong magpabilin ta sa Ginoo, kung dili, mo nang ingon si David sa Psalms, chapter 107, 1 and 2. Oh, give thanks unto the Lord for His good, for His mercy endureth forever. Sa verse 2, let the redeemed of the Lord say so, whom He hath redeemed from the hands of the enemy. Nak siya, kasi isulti ni mo be, katong giredeem sa Ginoo. Kay gideliver ka sa kaaway, katamod sa kaaway. Mo nang gingon kung giredeem ka sa Ginoo, unsa may imong sulti diri sa tubangan sa Ginoo. Salamat Ginoo kay imo kong tabangan. Giredeem sa mga kamot sa kaaway. Mainumdum nga sa story ni Joba. Sa tinuod lang asa ta giredeem. Kanang kaaway nato, matod pa dito sa mga kasulat kung ato yung basahon yun, ang last enemy sa Ginoo nga ang gilabanan sa Ginoo diri sa tuwa kanang mupatay na to. Unsay gingon sa John chapter 10 verse 10, the devil is come to kill, to destroy, and to steal. But I am come to give life abundantly. Life ang ihatag ha, pero ang kaaway nato ni anira aron pagpatay, pagpangawat, o paglaglag. Mabita na iyang gingon sa kinabuhi ni Job. Dunay usa ka butang nga gikondisyon. Sa di lang gud mutuo ang tawa. Sa Job chapter 2 verse 6. Sa diya nga nag-istorya na si Satanas, mo nang gitawag og accuser kay kining si Satanas manggod, i-accuse ang mga nangalagad sa Ginoo ba. Mo ingon siya, tanawa na si Kuano. Yung ka Kristohano na nganong di man lagi, nganong man lagi mo ingon. Nya napay gingon na tanawa panahon ni Job, si Job gi-accuse ni Juan. Maayo naman na si Job ng mga lagad mo daig nimo kay nga naman imo mang gipanalanginan. Mo na ang tanan ni daig sa Ginoo gipanalanginan na. Pero ayaw pag pagdaig sa Ginoo wa ka panalagini. Kay dili ka kabarog. Mao na yang inang gingon diri sa Job chapter 2 verse 6. And the Lord said unto Satan, behold, he is in thine hand, but save his life. Usay condition sa Ginoo, way labot ang life, way labot ang tanan butang naa na sa imong kamot. Mo na yang gingon nga din permiro manggod kung imong basahon ning Job jud, ang story ni Job. Usa manggod siya ka taong matarong nangalagad sa Ginoo niya, niduol si Satanas sa iya. Yan, isumbong siya dito sa Ginoo nga, maayo naman na si Job, mudaig nimo kay imo mang gipanalangin kanunay, imo gi-bless, imo tanan gyud. Gipaabudan sa nimo siya. Wato ningon din si Satanas, bakwiya na imo panalangin sa iya be. Di ba, tumluhon ka na ni Job. Wato ningon din ang Ginoo, sige, akong iatag ang tanan imong gusto nga buhaton kang Job. Pero ayaw lang hilabti ang kinabuhi, ayaw. Once nga na ganin, naibaw lagi na si Satanas, kaya si Satanas may gibuhat mo po na sa Ginoo, gituyo mo po na sa Ginoo, gihulo mo po na sa Ginoo. Manang kay balog yun siya, nawa yun siya ilabot sa kinabuhi, kaya ang Ginoo tagdiya sa itong kinabuhi. Mato inungdad ko imong basahon, namatod pa niya diya sa panahon nga din, kung basahon pa ni mo kang Job, wag yun na unsa si Job.
gipatay ang iyang mga kahayupan, ang iyang mga anak, napa ang iyang asawa, tungo siya last, kay wa man madala siya sa mga anak, wa man siya madala sa kabtangan, kay siyempre ningon na gunang Ginoo, nanasay mong kamot ng tanan, saon nimo nang mga butang naa sa iya, gitugot sa Ginoo ba, naapil pag yung mga anak. Unya mo to nga si Job, nagpadayon gyapon pangalagad sa Ginoo, wa gyud siya nakasala sa Ginoo. O bitaw tong ningon na siya nga din, ang taong namatay daw pero nalaglag, nakasa gyud na. Wala nga kung malaglag man ko sa ato pa nakasa ko nimo Ginoo. Mo to nga si Job sa kataong mataron, wa gyud siya sala, man wa siya nalaglag. Wala giingon niya din kan Satanas, di pangayo na po niya kusab. Karon ay way labot ang life, pero ang lawas na pod ipangayo ni Satanas. Skin for an skin. Kanang iyang lawas ba? Daot pag yun. O, niingon si Satanas ba? Siyempre, kabalo ka nga ginikalibutan na ana si Satanas dili, mga evil ni mo nang magpatuyak tagkaon mo nang ang tao tama gyud gingon sa Bible nga kutob ra sa 70 80 kay ngano patakad kaon nya kita ga allergy to sa tinud lang mao ni ako nasabtan ha atong unang panahon di gyud sila manghugas di ba ang tinapay nila bisag tanawon nimo ang tinapay nila karon to atong unang panahon dito na nila dagko bisag pag mahulog na sa yuta wow di para sila manghunaw. Wala nga, makaingon yung kuba nga, kung tanawin mong salida kung unang panahon sila ang tinabuhi, ang tinapay, murag dili hugaw. Pero karon nga nahugaw man, sa tinuod lang, nang gawas manggod ang germ sa ilalong. Unang daghan nagmina, nakadaghang mga nagkuha itong mineral para ipatamis, ipalami, kanang ipakuan ba nga, di na nagikan. Muna, gipangaon na nila ang atong unang panahon na may dili untay pagkaon. Pero tungod, niingon na lang Ginoo, gindoan ako ng tanan. Kauna na ninyo, which is nga din ang plano sa Ginoo nga katong giingon nga kutob ra sa 70 wite tungod na mga pagkaon nato. Tanawa na mga taga-bukid o, ngayon sa ito, gwapo kayo ngipon, kaya nga naman, wala may nakaon nga kindi. O may nakaon nga mga tamis, wala nagdaot inangkuan. Yung kita karon diri, unang gingon. Jackpot lang ang tao nga naadiri nga, sige kaon niya, wala nadaot ang ngipon. Wala na usa kabutan nga din makaingon gyud ko nga ang Ginoo lang yapoy nagbuhat sa tanan. Wala si Job. Nadaot yang lawas. Itugutan sa Ginoo nga madaot yang lawas aron mapakita lang gyud kang Satanas. Ang kana si Job taon gyud na sa Dios. Kadigi na siya mo dinay mo bakat. Moto nga niabot ang ka Job ang iyahang skin nadaot hanto niyang asawa nagtunglo lang sa iya kay nganuman. Giingnan siya tanawan ay mong Ginoo. Tanawa ka, waka ayuhan niya. Niabot ang panahon sa sige niya pagpangalagad sa ulahing mga adlaw sa last book of Job. Sabi niya kung sino ito book ni Job. Yang asawa namatay, naminyo siya kusab. Naanapod siya yung mga anak. O niya, ang iyahang mga kabtangan na double portion. Didakhan ba? Ang iyang 1,000 ka mga baka, karniro kanding, na duha, nahimong 2,000 mo na gisulti sa Biblia. Dito nakatpot na kay usama ni istorya gud di sulat ni sa Ginoo para mahibaw lang gyud ang tao. Nagbasa man tayo ni para mahibaw lang ta kung unsa gyud gibuhat sa Ginoo sa tao. Unya gikalimtan pa gyud na sa mga tao nga diin sama ni Job nga usa ka righteous nga ang Ginoo gayon mo ay nagabantay nagpanalipod sa kinabuhi. Una, ang number 1 gibuhat sa Ginoo gyud ang atong kinabuhi gibantayan niya. Mabit na hinungdan sa Isaiah chapter 54 verse 16 and 17. Kung siya man gali nagbuhat anang magpanday sa mga gitawag og mga armas, mga butang nga panggira, wa na niya sugua nga kanang imong armas nga gibuhat para na sa tao sa Dios. Wala siya nagingon ana. Manang giyon sa verse 17, there is no weapon against you nga gibuhat, walay weapon diri sa kalibutan nga gibuhat para nimo. Ang problema na kay wa kay bawang tawo na mo na hinungdan di siya mga lagat sa Ginoo. Yung mo nangamatay ang tao kay ngano man pinaagi sa mga weapon. Pero kung mga lagad unta to, mo nang ako nagpaybalo ninyo, mo na giingot sa Ginoo.
sa tinuod lang aron di ta mahadlok, walay weapon mo nang maninuod ta pero karon pa matanibaw ini. Mo bitaw na importante nga aduna gitay knowledge. Di ta mga lagad sa Ginoo nga walay knowledge. Wala ang Isaiah chapter 28 verse 15 and 18. Namatod pa niya, we have made a covenant with it and with hell are we at agreement. We have made lies our refuge, and under falsehood have we hide ourselves. Your covenant with it shall be disannulled. Namatod pa niya, and your agreement with hell shall not stand. Mao man na hinungdan nga ang tao daw mga matay, kay nga naman, nagbuhat ng gutag kasabutan. Ano ang Ginoo ha? Covenant with death. Wala ang tao, matay kay nga naman, gusto magkamatayon, na ay covenant of death ba? Mao na kanang gingon ni Isaiah, na ang mga tao daw, with hell are we at agreement, na ay agreement sa hell ba? Abi no kanang hell. Mao nang judgment. Kanang gipangutana si Jesus Christ kung ang tao mamatay daw, kumatang istorya nga si Lazaro ug ang dato, asa padulong sila pagkamatay, ang dato dito sa hell. Kanang hell sa tinuod lang kung basahon nimong Bible, death na. Munya kay nag-amatay agreement ana nga ang ginuunta sa tinuod lang atong una pang panahon gipapili gyud sila asa man mo. Mo nang giingon niya, I said, life and death. Life is blessing, death is curse. But choose life. Unya, kay di man sila life, o mo nang nahimo na din niabot sa panahon ni Isaiah, giingnan sila nga aduna man gud mo'y agreement sa hell o covenant sa death. Unya, pagani daw ni Jesus Christ, mo na sa verse 18, your covenant with death shall be disannulled, and your agreement with hell shall not stand. Dili na na mulungtad. Kanang gitawag og ang tawo mga lagad gani sa Ginoo sa tinuod lang. Kanang death nga imuhang paangkon or kanang imong gikahadlokan ug ang imong padulngan dili na magpabilin. Ngano man sa tinuod lang ang Ginoo lagi manalipod. Di ba? Sama gud ni Joba, ayaw lang hilabti yung life. Manang yung ayaw gid niya binuangi kay ang Ginoo ay tagiya sa life kung gusto niya pataskon. Namang ganing itaas nga edad diri si Metusela 969 years old. Nay uban tag 400, 700 di mo gusto ana. Pero kay giprapisi man gud kay ngano man mo na sa latod pagkasulti sila walay pagtuo. Nagbuhat nagbalaod, wala sila pagtuo sa tanan mga gisugo. Siyempre kay naisulat na kung wala pa na naisulat sila, nga ingon ana na i-reject nila ang Ginoo, di kita ma-reconcile. Mo na iyang gingon dinhi. Sa pag-abot ni Jesus Christ, nag-ingon na gid siya daan. Si Jesus Christ giprophecy ni Isaiah sa chapter 9. Karon si Isaiah sa chapter 28 nagsulti siya kanang pag-ani ni Jesus Christ, kanang covenant with death and the agreement of hell, ang kanang kita lies our refuge, kanang gibakat nato ang ato ang dalangpanan, and under falsehood have we hide ourselves. Natago ta anak nila ba? Murag diha ta natago nga ang mga tao daw kuno sila naa sa falsehood nga pagpangalagad, naa sila sa lie of refuge, kanang ilahang dalampanan nga ang Ginoo bakak, bisag nangalagad sila pero bakak. E ngano man ang ilaha mangong agreement nga natural, mamatay kita natural. Mo nang nagpainumdum ang Hebrews chapter 9 verse 27, it is appointed unto man once to die. Unya mao lang gyapon nagituoan sa tao hangtod karon. Nga unta pag-ani ni Jesus Christ, gianon na niya. Gipala na niya. Giiris na ba? Kabaw mo sa nang annulled. Wala na ibili. To declare or make a legally invalid or void. Muna annulled. Gidis-annulled na ni Jesus Christ sa iyang pag-anhi pa lang dito pa sa ilaha. Sa ilaha pa lang, pero niyang sama, nangamatay man sila.
Or nalaging wala sila pagtuo sa pulong sa Ginoo. Di sila mutuo kay nga naman ang ilang kagalingon binuhatan mo ilang gusto. Mo nang pag-abot ni Jesus Christ, ang righteousness wa nila naangkon kay ang ilang gibon ni righteousness ilaha raman. Wa bitaw kinakita wa tay righteousness mo nang gingon bulaan gito nga gibutang sa Ginoo kaniya ang righteousness kanang gitudluan gyud siya what is righteousness ba. Namatod pa niya kanang ano to declare or make legally invalid or avoid, to make ineffective or inoperative. Manang gingon neutralize, gineutralize na daw ang kamatayon sa Ginoo ni Jesus Christ. Manang anong mga lagad mata sa Ginoo sa manday ato makuha sa Ginoo dito ta dito nya makadito ka ta dito mamatay ta. Dagay gingon pulong sa Ginoo, in the grave there is no hope. Wala na kay hope. Usa pa man, buti mong pasabot nga ang tao gibuhat kung mamatay ka, bililhon lang gyapon sa Ginoo. Alkansi itong gilunupan. Abi naman ang Ginoo nganong gilunupan niya ang kalibutan. Kay perting daotanan ha. Nagbasol siya gani nga gibuhat niyang tao, nya mingon ka lang katong namatay, iya patong balikon. Mo bitaw na nga kung way knowledge, malaglag ka. Kung di ka mo to, samot na malaglag ka. Mo bitaw na nga kita gaag diyan. Aron bay balog ito sa kamaturan. If ye shall know the truth shall set you free. Yes, Jesus Christ is the truth, the life. Na mauna niya nga nagsukit siya. Nga siya ni anhi aron pag-anol. Dili lang kay Arnold ha. Ingon pa ni Apostol Pablo dito sa panahon ni Timoteo. Sa 2 Timothy chapter 1 verse 10. But is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who had abolished death and had brought life and immortality to light through the gospel. Sa unsang paagi nga iyahang giabolis, namatod pa niya ang pagpakita, manifest, gipahayag by the appearing of our Savior Jesus Christ, who had abolished. Nagalaglag, laglag niya ang kamatayon ba, giwala ba, giabolis. Wala na nang kamatayon para sa mga tao na ngalagad. Nga naman, iya manggi dala ang life, kanang immortal life ba, o immortality, pinaagi to light into through the gospel, pinaagi sa pagpahayag kanimo sa gospel. Mo na ang light, kanang pagpahayag sa gospel nga unsay gipahayag nga dili na lagi ka mamatay. Mo na giingon sa Ginoo, lisod man guna kanang tuuan ba, panagsara mo kadungog ana. Pero kung basahon na nimo sa Bible, wa mo po'y nagabasa sa Bible ana, kay kung di ka kasabot ana mo na wa na mangiso sa kamaturan. Ang tinuod gayud, if you shall know the truth, kay siyempre iyang giingon, who shall endure into the end shall be saved lang gud. Kanya kung dili ka kalahutay, bingon lang yapon ka ma-save. Nya unsa may buhaton sa Ginoo nimo kung patay na ka, proteksyonan kaniya sa kaaway. Makabuhat ka sa tanang sugo, wa pa man na matapos ang kalibutan. Ingnon nimo nga ang tao bililon sa Ginoo, giluno pa mo ganyan tibok kalibutan, bililon ng yapon. Nagbasol gani siya nga nagbuhat si tao. Sa ato pa sa iyang pagbasol, iyagyapong luwason. Panang gingon kung di ka masayon sa kamaturan, di ka kabaton o kagawasan. Wala ang pagpakita ni Kristo. Nga naman daw na mga matay ang tao, ingon ang Biblia. At ang unang panahon, si Jeremiah nag-ingon sa verse 8, o chapter 8, verse 3, and death shall be chosen rather than life, but by all the residue of them that remain of this evil family, which remain in all the places where I have driven them, said the Lord of hosts. O mo ginigiingon sa Ginoo nga
Dios sa kitas-ana, gikan sa kitas-an. Kamatayon ng gyapon ilang gipili kaysa kinabuhi sa mga nahibilin nga mga daotang pamilya. Nagpabilin sila sa mga lugar bisan asa sila gidala sa Ginoo. Dalon sila dito sa wilderness, kamatayon ang gusto. Dalon sila dito, kamatayon ang gusto. Dalon sila dito, kamatayon ang gusto. Walay gusto kinabuhi. Wa bitaw gusto kinabuhi sa tinud lang ingon ni Jesus Christ. Ano wa may gusto kinabuhi? Wa mong sila nahigugma sa Ginoo, wa mong sila higugma sa Ginoo. Nga kanang Ginoo nga ilang gihigugma naghatag life. Ang Isaiah chapter 42 verse 6, si Jesus is the light into the Gentiles. Siya ang pahayag ba? Ipahayag niya ato sa mga Gentiles. Ino pa niya diri sa John chapter 9 verse 4 and 5. I must work of him that sent me. While it is day, the night cometh, when no man can work. Mani gingon ni Jesus Christ, ha? Akong buhaton ang bulaton nga nagpadala ka nako samtang adlawan pa kay moabot ang kagabion. Wala na'y makabuhat. Wala na'y tao nga makabuhat kay gabi naman. Verse 5. As long as I am in the world, I am the light of the world. Muna yung gingon atong una. Nya karon kay wa naman si Jesus Christ. Tato pa wa nay kahayag. Wala mga tao na nasaag. Wala mga tao miingon na lang appointed unto man once to die. Kay wa may nagpabilin pagsulti. As long as I am in the world, I am the light of the world. Kunya karon naa pa man si Kristo. Wa pa mo kabalo nga si Kristo naa karon. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa verse 14, sa chapter 1 sa John, and the Word become flesh, Jesus man to. So, ang pulong naa pa man, so naa pa'y kahayag ta, pero walay nagpahayag. Kung naa may nagpahayag, bisan si Jesus Christ nagpahayag, wala mo po sila kasabot sa pahayag. Naunta ang tao dili mamatay mo bitaw nang nganong mga lagad ka sa Ginoo aron dili ka magkasakit, di ka maluya, di ka mamatay. Manay nungdan nga muani ka sa simbahan nganong nangamatay man lagi mga Kristiyanon ba bisan pa gani mga pastor nangamatay man. Ingon ni Apostol Pablo kay muani manggod sa balay sa Ginoo daw murag walay balay ba. Namatod pa niya kung ato na nabasahon na sa 1 Corinthians nga mura mo manay ningon sa Apostol Pablo ay sumares lang ako ha. Niani mo dito sa simbahan, huwag ko nalipay ninyo. Wala yung gingon na Apostol Pablo. Kaya nga naman, kung muani mo diri, murag wa mo ibalay. Nga muani lang mo diri, mangaon. Kaya atong una magong panahon, naamang ko sila ihawon. Kaya kanang unod, dugo ramang isabli dito sa simbahan. Kanya sa man ang unod. Ano ubang mga tao, muani lang aron pagpangaon. Mo na iyang gingon ang kingdom sa Ginoo gi-speaker gyud ni Apostol Pablo, not meat and drink. Kaya atong una manggod ang pagsimba is about manggod sacrifice. Ihawon ang manang dugo dalon sa altar, ang unod kaunod, nga kita mga tao mo na mga tao. Wato lang dito mangaon bisag dili tapos mo nang ningon si Apostol Pablo mo na hinungdan kamo nang naluya, nangasakit ug nangamatay tungod kay dili man matapos. Kanang dili tapos niya ni dili ba kanang baliwala lang mo na nga mga Kristiyano nangaluya, nangasakit, nangamatay. Siguro sa ilang pagsimpa dili tapos. Mo nang atong panikamutan gyud nga kung matubang gayta sa Ginoo kinahanglan tapos ba aron di ta maluya. Mo na yang gingon dinhi. Kanang mo work gyud siya. I must work. As long as I am in the world, I am the light of the world. Mo bitaw ni ang 1 John chapter 1 verse 5, mo ni yang gingon no. This then is the message which we have heard of him and declare unto you that God is light and in him is no darkness at all. Diya kaniya, mo ni ang mensahe nga gi-declare diya sa Ginoo nga siya light.
Unya walay kangit-ngit kanang bot pasabot wala na ka sa darkness, kanang darkness the shadow of death kanang wa kay padulngan. Puro lang gyud ka nga adto sa kangit-ngit. Kaba mo kanang pansyon di ba ngit-ngit na? Mo man gingon sa Bible ba? Ingon ni Job. Kanang gitawag ko sa Bible. Kanang gingon dito doom ba? Doom. Kanang wala na kay makita gyud. Nya sa Bible kanang doom is darkness gyud na. Mao nang mabot ang panahon nga kung mubalik na ang Ginoo mahitabo ning tanan para sa mga Kristiyano nga nagbinuang lang para nila like a doom, darkness, thick darkness. Diya sa Ginoo walay darkness, walay kangit-ngit, light na gyud na. Sa John chapter 1 verse 4 and 5, in him was life and the life was the light of men. Kaniya ang light. Unya ang light kuno was the light of men. Kung gusto ka og light, naagi kay light. Kanang light nga matud pa niya gipahayag manang mga magwawali nga si Kristo is the light of the world. Nya kanang light na nato. Kanang pagpahayag nagpahayag si Kristo katong niani pa siya dinhi, as long as I am in the world, I am the light of the world. Mo nang giningon, I must work of Him that sent me. Mo nang yung gibuhat. Nagpahayag siya about anang light na to. Kaya mo na ito ang light. Yan ang pagpahayag ni Kristo. Pero sa iyang giningon, mamatod pa niya din sa verse 5 sa John. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Sa John chapter 1 verse 5. Unya ang kahayag daw nisidlak nga to sa kangit-ngit ug ang kangit-ngit wala kasabot. Tinuod bitaw na mo nang di mudawat ang tawo nga di kita di mamatay. Wa makakasabot kaning gingon sa Ginoo nga light. Kanang light is light, kanang light is light. Kung ikaw na kay light sa Ginoo, na kay light sa Ginoo, dunay pagpahayag sa imo ha. Unsa may ipayag nimo kanang unsa man ang kinahanglan sa kinabuhi sa Ginoo. Kanang ikaw nangalagad sa Ginoo, lahi na imong life. Na kay gitawag og new life, kanang gibautismuhan og na banhaw, doon na siya new life. Kanang new life tawag na og born again. Kanang born again, He is a new creation, all things are passed away. Mo na life. Unya kanang life nimo, ang imong kaunon pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo is the bread of life. Mo na but pasabot. Unya kayo sa nangamatay man, because wala lagi nangaon sa bread of life. Unsa ang pagkaon nimo sa bread of life? Si Jesus Christ nag-ingon, gitagaan sa tinapay. Ningon ang mga disipulo magtutudlo kaon usa unsay gitubag ni Jesus Christ, ang akong pagkaon pumukaon ko ana mao ni akong pagkaon at sultihan tamo ang pagbuhat sa nagsugo nako. Buhaton kung mukaon ka ining pulong sa Ginoo, buhata kay kung wa nimo buhata sa marangawa nimo kauna. Unya mao nang giingon ni Jesus Christ, ang nagkaon dili nagutmon. Muna moabot ang panahon adunay kagutmanan dili sa tinapay ug sa ilimnon, kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man samtang wala pa na iabot ang kagutmanan, wa man nangaon. Una bitaw mga unta dayon karon. Tumanon ba nato ning pulong sa Ginoo? Aron ang darkness atong masabtan. Unsa man ang darkness? Ipagawas ta sa darkness unto light. Kung but pasabot, anang darkness, walay kapadulngan kinabuhi. Karon kay naata sa light, naa natay eternal life, natay tadulngan. Mo na nga ikaw tinuod nga Kristiyano, lahi na imong life ha. Dili na physical life, spiritual life na. Yung pa ni Apostol Pablo. There is no condemnation who walk not after the flesh but after the spirit. Wala na condemnation. Ang meaning sa condemnation, judgment. Judgment is the one who condemn.
Wanang mingon kay it is appointed unto man once to die, but after that judgment. Kanang judgment, condemnation na. Ang makondem katungwa naglakaw sa espiritu, kundi subay sa unod. Mo nang gingon na dispulo sa Ginoo, hinanglan maglakaw ta sa espiritual. Gusto may paglakaw sa espiritual, kaning adlaw sa Ginoo, mo nang gingon, kumahimo lang, magpitful lang, okay, wala ka kabalo. Kasi pagtuon ninyo, maabot pag December. Di na bitaw mo, nga din, kung magsugod na galing ng Taiwan, o China, mabot lang. Istorya naman ako na sa inyo. Diba nagingong ko na o karon paminawan ninyo kung saan na plano sa China karon. Nag-testing na sila, kilid sa China at Taiwan. Di mo mo ito na, wag ko nahimo. Basta kumingon ninyo, pag-prepare lang mo. Muna itong buhaton. We must work the work of God. While it is day, the night cometh. Di naman tayo makahimo. Maho po ng gingon ni Jesus Christ. Muna ang darkness. Manang daghang kayo, wala kay balo. Wala kasabot, pero kita, saro di mo kasabot. Di mo kasabot, anak. Antod karon mo nang di mo musir nga din. Di mo kaingon, mga langgat na dito, abin mo sa tinulang, di man di tamatay. Makaingon ba mo, anak? Wa mo pagtuo, di mo makaingon, anak. Ako, na ako'y pagtuo, mo na makaingon ko, anak. Kamu, wa mo'y pagtuo, aron sunod-sunod lang mo. Muna, kung saan nyo pagpahit. Sa Matthew chapter 4 verse 16, the people which sat in darkness saw a great light, unto them which sat in the region and the shadow of death, light is sprang up. Ingon pa ni Jesus Christ. Ang mga katauhan nga naglingkod sa kangit-ngit, nakakita sa dakong kahayag, mo na daghang kayo Kristohanon. Kay si Kristo, gilansang sa krus siya ang light. O mo nang nanuod sila. Pero pag doon nila, wala sila kasabot. Wala niyang gingon. To them which sat in the region, sa mga region, and the shadow of death, katong naa sa landong sa kamatayon, light is sprang up, nagsidlak ba sa ilaha. Sultihan sila ba nga si Jesus Christ is the light, is the light, is the light. Puro lang is the light, is the light. Was na kabaw nga si Jesus Christ is the light of men. Namatod pa niya sa John chapter 3 verse 19, and this is the condemnation, that light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Sa unsang paagi nga sila, nagpili og kamatayon. Because ang ilang gibuhat is evil. Doon sa pagi, nagsimba lang with their lips and mouth, but their heart is far from me. Kanang wala gyud nila kinasing-kasing nga ba? So, unsang kasing-kasing nga imong alagaron ang Ginoo. Mo bitaw na ninyo sa love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength. Ang pagigugma sa Ginoo sa tibok mong kasing-kasing. Kunya kadto sila, wa man nanuod with all their heart, kayo nga naman, wa sila nahigugma sa Ginoo. Mo nang lips and mouth lang. Mo na ang condemnation, mo lang ni ang condemnation, ingon pa ni Jesus Christ sa mga tao, kaya nga naman gusto gyapon ngit-ngit. Wala sila nahigugma sa light, wa sila gusto sa light. Anong wa mo sila gusto sa light? Unsa man ilang gibuhat sa John chapter 5 verse 39, 40, 41 and 42, ingon ni Jesus Christ. You search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are the which testify of me. Tanawa. Kamu nag-search sa scripture. Kaya nga naman inyong pagtuo na di ang eternal life. Kunya ka na, scripture nag-testify sa kuha. So may gitistify nga si Jesus Christ is the light, and light is life of men. Men love darkness rather than light. So mo gitistify na sa verse 40, and ye will not come to me that ye might have life. Pero dili mo muanin nato aron makabaton mo life. Mo bitaw ng mga tao appointed to die, appointed to die.
Wa man gud sila nanuol aron makabaton og live. Wa sila nag-search gyud maayo ba. So siguro sa unsang paagi nganong wa sila nanuol. Sa asa sila wa nanuol. Ano yang gingon na? I receive sa verse 41, I receive not honor from men. Dili ka kumudawat ka ng pagtahod sa tao. Anong gitawad ni mo ang Ginoo sa pag-awit-awit lang, pagbasa-basa lang, sa pag-ani-ani lang din sa simbahan? Di na siya mudawat ang tahura na. Sa verse 42, but I know, ako nahibaw. Diinan bitaw sila nga, di makumudawat ang inyong tawad-tawad sa kuha, with their lips and mouth, ang heart ninyo. Manang ningon siya sa 42, but I know, ako nahibaw ninyo, that ye have not the love of God in you. Ay, yun ang Ginoo nga din, wala gigugma diha sa kasing-kasing nila. Kamu na ba may gugma diha sa Ginoo? Mana, ang pangutana diha karon kung doon na ba may gugma diha sa Ginoo? Sige, lang mo gingon nga, maminaw sa pulong sa Ginoo, kinay eternal life. Yan, may gugma, sa may gugma. Anong gugma sa Ginoo? Sa may gisugo sa Ginoo? Sa may gibuhat sa Ginoo nimo? Una, nagatag siya pahulay, hindi ka mapahulay. Ikaduha, nagatag siya ulay. Kaya nga naman, gilukat na ka dito kamatayon. Siya nagani nagpakamatay. Lisod ba na sabton? Anong nagpakamatay man siya? Aron din lagi ka magpakamatay. Siya nagbayad sa imong sala, na ang bayad sa sala, kamatayon. Na ang tao, diri sa kalibutan, appointed ones to die. Gusto ba ka mamatay? Kunya ka ng kamatayon is, curse man ha. Lisod lang na explicar, bakit dagang namang nga matay. Pero, by the grace of God, ako sa tinuod lang. Ang Ginoo nagpadayag yun ini sa sige na kung basa mo bita ng hapit na anak ko maurot basa ang Bible. Wala ang Ginoo dili mo dawat anang honor sa tao. Kung nag-honor lang ka sa imong mga tithes and offering, sa imong pag-awit, sa imong pagtanan, mga pagpasalamat dito, pag-ampun nimo, pag-awit nimo, pagpaminaw nimo sa mga dili siya mo honor ana, ang iyang gi-honor gyud ay imong kasing-kasing. Ang iyang gitanaw. Nag-search siya sa mind and heart. Kung willing ba gyud ta that we might have life. Dili sila gusto og life. Nag-search sila sa scripture kay naa ang life, pero di sila gusto mudoon sa Ginoo makapatunog life. Kay nga naman wala may gugma. Sulod sila kasing-kasing. Wala yang gingon diri sa Matthew chapter 15 verse 8 and 9. These people draw nigh unto me with their mouth and honor it me with their lips, but their heart is far from me. But in vain they do worship me, teaching for doctrine the commandment of men. Nga ang ila manggong pagpanudlo murag uldo commandment of men ba? Anang basta makawali lang, okay lang. Magwawali man go, di mo wali. Tanaw na sa simbahan, basta makawali lang na sila, makasulti pulong sa Ginoo. Doctrine, the commandment of men. Pero, in vain, do worship me. Nga naman, teaching for doctrine, the commandment of men. Ang ilang gipangtudlo lang ba? Sugo gud sa Ginoo, pulong gud sa Ginoo, pero kanang gitawag, wala ay kinasing-kasing ba? Wala gi pagtudlo sa kamatuoran ug wala gid wala gingon sa mga giingan ni Jesus Christ sa mga parasyon, mga eskriba. Gitudlo lang nila tithes and offering, mga tanan tabang, pero wala nila gitudlo sa pagsulod sa kingdom sa Ginoo. Mo man ni tabo sa ila, karon mao ko ni mahitabo nato, na wa gid mo tuloy sa pagsulod sa kingdom ng God. Mo bisan akong gingon, ang ikatulong buhaton sa Ginoo, gibuhat sa Ginoo sa tawa binimo. Pasudlon ka sa kingdom. Ang sa pagsulod nato sa kingdom, kung kay balo, pasudlon jud ta sa kingdom. Ang ikaduha mo na kung gingon sa imo gilukat ka gikan sa kamatayon. Aron di ka mamatay, aron pagabot sa panahon, in the twinkling of an eye, makasud ka, kay ilisan man ka, unya kung mawala na ka, saan pa nimo pagsulod sa kingdom of God, in the twinkling of an eye, wala na gani ka, nibukang mo mata, twinkling pa ka. O bitaw na akong pasabot sa inyo, bakin pulong sa Ginoo, dili ni basta-basta.
O bitan ako mga lagad mo sa Ginoo. Mga lagad yun. Kay kung dili man lang, ayaw nang hingna nga diin nga ang gingon ni Jesus Christ, dili lagi tanan nagitawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Ama. O bitan ang gingon kanina karong panahon na kung doon na may gugma ang Ginoo. Kinahanglan higugma na to aron kita mo mukadil ang gugma sa Ginoo. Kung doon na may pangalagad sa Ginoo, kinahanglan magmatinud-anon ta. Na din ang Ginoo labi na hapit na mo balik. Mora gyud akong hangyo sa inyo. Una nga din ang Ginoo hapit na gyud mo balik. Wala ta kay balo. Kung ang inyong nahuna nga sama sa uban, ilahi na. Kay kamo nahayagan na. Nga diin ang gusto sa Ginoo nga makabaton tag eternal life. Nga unsaon na to pagbaton og eternal life kun dili ta magpadayon. Mao nagkikinahanglan ang pasensya gyud nato sa ato ang kinabuhi. Continue kita sa goodness sa Ginoo. Manindot ta tanan. Dapat ka magtapos sa itong awiton. Ako awiton, for your eyes upon Jesus. Hallelujah.
Salamat din tanan Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. At sa salamat bahay sa paghalan sa itong halat. At ang kawin kong bibling sacrifice of Christ. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures hear below. Praise Him above, keep heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Labing balang gamaan mo Diyos, sinusumpa sa pare. Ako salamat ni ikaw nakikuban, nagkagyan ka na mo. Bisa na ining maayong panahon, gigayon, nga ikaw naghahatag ka na mo. Mayong lawas, Ginoo, ni Tumusumana. Hinitanan, Ginoo, mo pasalamatan. Bisa sa mga kanakan nga niya, tindapitan, nagapatalimog sa mong pulong. Mga katong pulong, di mo labay ka ako, hindi mo ito, ang ilahang guidance silang kinabuhay, Ginoo. Nahanto siya pagbalik, sila magkapabilin na kanino, Ginoo. Salamat Ginoo sa tanan nga kaayo kanila nga di nila gibalik bisan ang tithes and offering, peace offering, thanksgiving offering, mga offering Ginoo nga ilang yala di kanimo imo nga imong saa ikaw balos kanila, ikaw magpanalangin kanila sa ilang negosyo panarbaho, ikaw magauban kanila kanunay Ginoo aron sila makabalik ang pasalamat diha kanimo sa tanan mong kaayo Ginoo. Salamat sa imong pagsuwaton Ginoo, samtang kami magapamauli sa tagsa-tagsa na mga panimalay, ikaw magauna sa dalan ng paglalakad sa mga kanakang Ginoo nga walay dapit sa kaway bisan na panimalay Ginoo. Ikaw Ginoo magahari bisan ang dugma kalinaw kalipay ug katubagan sa mga pag-ampo nga diin kanunay ilang mabatunan Ginoo. Salamat Lord sa paggawaton samtang kami magapanggawas sa imong pamayo ibisyon nga gikan sa Dios na pakigayad nga gikan sa Dios nga anak ug ang mando sa espiritu Ginoo. Magikuban ka na mo hapto sa walay katapusan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus, atong daig ko ng Diyos. Hallelujah! Thank you, God. Thank you.